Si Jesus, anak sa Diyos, complete ang iyang panagiusa sa Amahan o sa Espiritu Santo. Kung sa man ang hinungdan nga nung kinahanglan na siya mag-ampo. O niya, mugahin gid siya panahon, ato siya sa usa ka awaaw nga dapit niya, tibok gabi mag-ampo siya dito. Nga naman mag-ampo man siya nga, complete union man sad siya. In complete communication man siya sa Amahan. Duha ka hinungdan ang rason nga siya mag-ampo. It's an expression sa iyang complete unity. Makighiusa siya. Kay busy man sa tibok adlaw, busy siya sa mga tao. Kay tawanon man siya, have to be in communion with people, kay tao man siya as a human being niya. Kailangan siya makikommunicate sa mga tao nga mao inyang subject sa iyang misyon sa kaluwasan. Unya, isip anak sa Diyos, kailangan siya makighiusa, makig-communicate, to be in union with the Father and the Holy Spirit. Pag-inusara siya dito. Mana ang hinungdan, anong kinanglan siya ampo mugahin ang panahon. Ang ikaduhang hinungdan, maghatag ka na itong panigingnan. Siya, anak sa Diyos, mag-ampo kita pa. Nga, ordinaryong tao, anak sa Diyos masanta, pero di matasama ni Jesus. Mag-ampo sa ta to be united with God, with the Father, with the Son, and the Holy Spirit. Another reason nga kinahanglan ta mag-ampo, kita mag-ampo ta si Jesus. Ang ingon ako, duha ka rason kita nganong mag-ampo mata. Suman ang balaod. Love God with all your heart, with your soul, with your strength, with all your mind, and love your neighbor as yourself. Kung saan man yung pagigugma sa Diyos kung wala kay communication kaniya, kamang magtiayon. Kinahanglan man ang communication to show your love, to your unity sa. Aron mo maghigugmaon ng sa katao, kinahanglan makighinabi ka niya, you have to communicate. Di ba? O pareho mo ito nga kung sinto nga kababayan sa Surigao, pagkatana siya. Francisco ang pangalan. Kinsa may pangalan sa imong uyab, wa pa may mag-ila-ila. Pagkatana na mo, naigugma pa ka sa Ginoo, wa pa may mag-ila-ila, kaya wa pa may mag-istoryahay. So, mo pag-ila-ila sa Ginoo, kundi mo mag-istoryahay. Prayer is the way to communicate, to have dialogue with the Father, with God. Nga na lang ba na? Pagtuman sa balaod nga higugmaon nato, Diyos pinagi sa pag-communicate ka niya. Karon, easy ka. Dali lang mag-communicate sa mga tao. Na ay cellphone, tanan na. High-tech na ang communication doon. Sa Ginoo. Saman, di ita mo palit og load aron ta makag-communicate sa Ginoo. We have to communicate with God to show our love, to know Him. Nya ang atong communication dili kay monolog. Sige latag hangyo. Maminaw ta sa iyang tubag sa atong dialogue. Mag-ampo ka, mamina ka sa iyang tubag. Posible ba na makapaminaw ta niya? Sige lang, pangayo ta na puro. Nya, humana na, biya na ta simbahan. Di ta maminaw sa mayang tubag. Sige lang kagyaw-yaw din na niya. Di ka maminaw sa tubag sa Ginoo. Saan na ito pagpaminaw? Wala ta, hilom lang, silent. Silent lang. Lord, di ako diri. Kung naaka-isulti, minaw lang ko. Silent presence sa Ginoo. Pagtanga ng mga
imong mga concern, sa balay, sa mga anak, just be there, be present with the Lord. Ang imong utok mo ra nag-tip recorder, mo recorder na siya kung sa isulti sa Ginoo. Di ni mo madungog pero naa siya. He speaks to your heart. Diha. Nya, mutunga lang na o sa iyang mensahe. Kinahanglan ta maminaw. Dili ta siya sa giyaw-yaw, sulti, sige lang tag pangayo. Di ta. Sahi mo nang di ta kahibalo nga, gitubag na nga itong pag-ampo kay di ta maminaw. So dialogue, that's mo nang pamaagi aron atong mailhan. Kay dili nimo mahigugma ang Dios ko di mo siya maila. Di mo siya maila kung di ka makighinabi kaniya, di ka makig-istorya kaniya. Kita nga itong pag-ampo, lubina, rosaryo, dagkot o kandila. Nya. One way naman na siya. Maminaw ta, silent reflection. Analata sa itong diya sa sibal. Prayer mo siya ng silence. Lord, ni ako din here I am, Lord. Speak to me. Your servant is listening. Speak to me, your servant is listening. Diha ka lang. Wala ka na kinahanglan istorya. Di mo ablihan mong mga ngabil. There, be present. Huwag tanga ka ng mga unay pinakalisod ng prayer. Lisod kay dagang kayo mo. Sulod sa imong utok. Ang demonyo silang tuktok na. The hardest prayer is a silent prayer, silent presence before God. Kay daghan tag mga concern. Lisod kayo mag-concentrate. Ang isa ka pamaagi na ako, just wangkag ka ng mantra or praise para di ka from the rising of the sun to its setting, may the name of the Lord be praised. From the rising of the sun to its setting, may the name balik-baliko ni mo na siya. At least focus ka na sa mga words. Or I will sing your goodness, O Lord, now and forever. I will sing your goodness, O Lord, now and forever. I will sing your goodness, O Lord, now and focus na sa every word ang mga unsa pa muna nga musulod. Di na kasulod ka, focus ka. Sa bagay, di na may nga natutubag ang silent na, pero that is the way how to focus. Kung saan, ma-focus na ka na, centering prayer na. Ay, makatuog na lang ka. Kay kung dili, alisod kayo mag-concentrate na daghan, na pamamibugas, kung sa may pambayad sa tuition fees akong anak, na ako'y bana nga hubog na sa agi kang gabi, lugay makabalik, o na ay tension, pressure sa trabaho, o na ay sa atong utok, di ta makakonsentrate, isod kayo silent prayer. Mas na lang yun. Kung sa may favorite ni mo nga praise sa Biblia, manala na ilito ka, balik-balikan na siya. So lisod, ang pinakalisod nga pag-ampo ka ng silent lang ka. Pili lang ka mubungat sa imong bakba o ay mga pulong nga mugawas sa imong dila. Just be present to the Lord. Here I am, Lord. Your servant is listening. O pwede na siya na Here I am, Lord, your servant is listening. Here I am, Lord, your servant is listening. Here I am, Lord, your servant. Nga nang pamaagi aron ta makikommunicate sa Diyos. Aron siya atong mailhan, masinati na siya. Kaya sa ingon ko na di nato pwedeng mahalunaw sa katao o sa ka-Diyos nga wa nato mailhi. Para taga itong sito-sito nga tao. Nasa iya, pero wala pa sila mag-ila-ila. Posible ba na? Dili yun. Kung iumaw mo sa katao, kinalang mag-istoryahay mo. Mo na mag-uyab sa tibuk adlaw silang istorya. Di way katapusan ng istorya kayo. That's the need to communicate. Communicate your love, your concern.
So, share your life with someone you love. Nga na ang atong pag-ampo sa Ginoo. Dili lang ka ng mga tag-as, mga nobina, ng unsa pa rin ng mga religious activities nato. It should be heart-to-heart, person-to-person communication with God. Dali ra kayo ng mga external nga mga itong gisunod nga mga ready-made nga mga pag-ampo. Ready-made. Dinalanggikan sa kasing-kasing. Manindo kita.